Nagpasidaan ang Department of Labor and Employment Region 11 sa mga employer nga kinahanglang tumanon ang wage increase aron dili masilutan. Atong sero ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara sumala sa DOLE 11 nga regular ang ilahang monitoring o inspection sa mga establishment aron masuta kung gituman ba sa mga employer ang wage increase sa mga empleyado. Kada adlaw nagapaningkamot sa trabaho sa usa ka aesthetic clinic sa Davao City ang single mom nga si Kendra alang sa iyahang duha ka anak. Dako daw kaayo ang tabang sa pagsaka sa minimum wage nga 38 pesos sa mga empleyado sa Davao Region sukad niadtong September 1, 2024. Subay kini sa pagpatuman sa Wage Order Number RB 11-22 sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa DOLE 11. Kasi sa family din nakatulong sa pag-increase ng sahod. Yung sahod ito talaga may pinaglalaanan talaga. Nagpasidaan ang DOLE 11 nga gawas sa ipasangit nga reklamo sa mga empleyado batok sa mga masinupakong employer ngadto sa ilahang buhatan. Regular matud pa ang ilahang labor inspection monitoring o visitorial power. Ugaling mapamatud-an nga wala sila nagasunod sa wage increase. Ilahang silutan ang employer. Apan lagi, ang problema, kulang sila sa labor inspectors. I will be honest, I'll be asking for the Congress to give additional budget nga tagaan may additional labor inspectors. Kay pila ra gud among labor inspector mo 32 ra mi kabuk. Nya pila ka libo ang atong establishment dire. Di makaya. Kanya na pagyutay tupad. Pwede usab nila aksyonan ang mga reklamo kalabot sa pakyas kapag patuman sa wage increase alang sa mga empleyado. Sa bahin sa National Labor Relations Commission, Regional Arbitration Branch Davao Region, mga micro-enterprise ang sagad sa mga ginareklamo nga wala nagapasweldo og sakto. Usually, nana sila sa minimum wage. Ang mga nagkuhan. Except lang tong mga micro business. So usually ang depensa nila is BME, which is exempted from complying the minimum wage. So kinahanglan po na nila pamatud-an nga BME sila. Barangay micro business enterprise. Gawas sa 100,000 pesos nga multa batok sa masinupakon nga employer, pwede pud kini makulong sa dilim ubos sa duha ka tuig. Sara. Daghang salamat, John D. Esteban.